Mayong gabi sa tanan. Welcome sa ato ang midweek na prayer meeting and praise God no tungod kay despite sa mga pangitabo sa kalibutan karon na ay ginatawag nga community quarantine uban di pang lockdown but na ay mga naimando gikan sa ato ang panggobyerno nga social distancing and na dili po ta tigong ginabawal ang big group but then this will not stop us from worshiping the Lord kanang makahimaya gyud sa Ginoo masking nata sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. So welcome kaayo like sa PCD's family na naa diri karon and ato ang mga kaigsuonan nga naa silang mga panimalay nang hinaot ako na ma-enjoy nato ang atong fellowship karon masking long distance relationship ta. Alang sa ato ang pagsugod atong ablihan atong mga Biblia sa 2 Timothy chapter 4 verses 1 to 8. 2 Timothy chapter 4 verses 1 to 8. Diri nagaingon, I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead in His appearing and in His kingdom. Preach the word, be ready in season and out of season. Convince, rebuke, exhort with all long suffering and teaching. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desires, because they have itching ears, they will heap up for themselves teachers, and they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables. But you to be watchful in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, fulfill your ministry, for I am ready, being poured out as a drink offering, and the time of my departure is at hand. Verse 7, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give of me, or to me, on the day, and that not to me only, but also to all who have loved His appearing. May the good Lord bless upon the reading of His word. Alang sa ato ang opening song, let us open atong mga hymnals. Sa inyong mga panimalay, kung naamay mga hymnals, kung nakamemorize mo, magdungan ka sa pagkanta sa The Banner of the Cross or sa Cebuano, ang bandila sa cross. Atong dunganan. Bandila nga gihatag sa tanan mga sundalo sa Dios. Mga luwas magawid, padayon, padayon, kang Kristo kita muda
sa krus. Kung mamanag-anag na ang himaya, doon na muali siya. Mga kaaway niya nabutugon, manahanaw ang tanan. Padayon, padayon, kang Kristo kita mudaon. Koronahan siya, awitan, ubos bandila sa krus. Akong gangyo si Mama alang sa pag-angkop, opening prayer. Amaya, mga itong tagla sa karibon, Ginoo, at salamat na sa gabon kami Ginoo, na inyong gatagan ngayon na kami makanuol o magdalay na sinungalan. O salamat Ginoo sa isang pagkaroon sa mga among kahintang karoon na dili kami makatapok sa isa pan. Ikaw ang ikan paagi Ginoo na kami makaluoy ang kanimo o samtang kami karoon magparayon sa mga labron, hindi ko permitting, na kinunay ko kami umanan, isang mas mahulog Ginoo nga among karoon na pagpaminaw Ginoo nga ini ay mo nga gabayan o maiso sa ang tagsakasang kasangkasin o nakinog sa akong padayon, sa akong kalaga na kinog, nakinog na ito ang kumantanang ito sa mga mas umalagan na may mga hata o mga hata na yung mga purong o nakinog ito ang mga panalangin kanya nag-ano siya o ako sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Alang sa atong pagpadayon sa pagdayeg sa atong buhik na Dios, atong ablihan atong mga hymnals sa song number 148. Song number 148. Atong kantahon ang Gugma Nagbangon Ako. God lifted me. Love lifted me. Atong tunganan. Naunlod ko sa sala, o walay kalina. Sa salang hilabihan, o walay paglaon. Pangalian dunggan sa atong Ginoo. Iya akong gibangon, naluwas ko. Gibangon ko sa gugma niya. Way laing makatabang, gibangon ko. Gibangon ko sa gugma niya.
praise God sa mga alawiton na atong kanta. O karon dili na to dugayon atong ihatag ng panahon alang sa pagpaminaw sa iyang mga pulong nga pagadadon sa iyang alagad, Pastor Boy Bisidas. Maayong gabi sa tanan. Atong pasalamatan ng Ginoo sa lain kay kayunan nga kita nagakatigom aron sa paghimo din atong prayer meeting. Ang basihan sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ingon nga pag-andam sa atong pagwalingon sa pagduol nato sa presensya sa Dios, dala ang atong mga pag-ampo, mga pangamuyo, mga hangyo. Malandungan nato ang bahin sa kasulatan sa sulat ni San Pablo sa taga-Pilipos, Kapitulo 1. Akong basahon ang versikulo 3 hangtod sa versikulo 11. Muni ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Ginapasalamatan ko ang akong Dios diha sa tanan kong paghandom kaninyo, sa tanan kong pagpangamuyo alang kaninyo. Ako sa kanunay magaampo uban sa kalipay, nga mapasalamaton tungod sa inyong pagpakig-uban sa pagpakaylap sa maayong balita sukad pa sa sinugdan nga adlaw hangtod karon. Ug ako masaligon nga siya nga nagasugod ug maayong buhat diha kaninyo magapadayon sa pagbuhat aron kini mamahingpit unya sa adlaw ni Hesukristo. Ug ako may katarungan sa pagbati sa ingon niini mahitungod kaninyong tanan, sanglit kamo ani aman sa akong kasing-kasing, kamong tanan ako mang mga kauban nga mga mag-aambit sa grasya diha sa akong pagkabinilanggo ug usab sa akong paglaban o pagpanghimatuod sa maayong balita. Kay ang Dios mao ang akong saksi nga ako gimingaw gayud kaninyong tanan uban sa pagbati sa kalumo ni Kristo Hesus. Ug mao'y akong pag-ampo nga unta ang inyong bugma, musamot pa sa pagdagaya sa kahibalo ug sa tanan nga pagpanabot, aron kamo sa kanunay magabutang sa inyong pag-uyon sa mga butang nga labing maayo o magmaputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Hesukristo, nga puno sa mga bunga sa pagkamatarong nga abot pinaagi kang Hesukristo alang sa himaya o pagdalay ngadto sa Dios. Hinaot nga magapanalangin kanato ang Dios sa iyang mga pulong nga atong gibasa, magaampo kita. Labing gamhanan ug dalaygon namo nga Dios, amahan namo nga langitnon, nagapasalamat kami dako kanimo Ginoo. Nabisan sa mga panghitabo karon sa among palibot ug sa tibuok nga nasod ug sa tibuok kalibutan, na ang mga tao Ginoo mibati o kahadlok tungod sa coronavirus, Lord. Apan salamat nga ikaw ang among Dios kasaligan, nga maoy makahimo kayo sa tinuod nga pagbantay kanamo ug pagprotekta kanamo Ginoo gikan sa katalagman. Lord, salamat nga ikaw ang among Dios, Dios nga maluluyon, Dios nga mahigugmaon, Dios nga puno sa grasya ug kaluoy, ug nga makasalig kami kanimo Ginoo, nga sa tanang panahon nga kami muduol kanimo, dala ang among hangyo mga pangamuyo pag-ampo, ikaw Ginoo magatubag niini. Ug lauman ang Lord nga sa magadala kami mga kaanak kanimo sa among mga hangyo, mga pangamuyo, mga pag-ampo, imong hatago at tubag Ginoo alang sa among kalipay ug kaayuhan sa among kinabuhi. Lord, panalangini ang tanan nga nagpatalingog sa imong pulong karon. Samtang kami mamalandong Ginoo, hinaot nga mahimaya namo ang imong ngalan, mabayaw namo Ginoo mapasidunggan ka. Ug hinaot nga ang imong pulong nga among pamalandungan karon, maghahatag ka namo dugang kalig-on ug kusog sa among pagtuo sa pagpadayon sa pagpangalagad. Bendisyon gana itin Ginoo ang tanan nga naminaw karon sa imong pulong. Hinaot nga panalangina nimo ang ilang kinabuhi. Among giampo Lord kining tanan ug itugyan uban sa dako nga pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Hesus nga among buhi ug bugtong manluluwas. Amen. Maayong gabi pag-usab sa tanan. Kaniya kita karon sa atong prayer meeting. Ug hinaot nga
bisan wala kita magkausa physically, nagkausa kita diya sa espiritu sa pagduol nato sa presensya sa Dios. Ang atong ibasa nga bahin sa kasulatan naghisgot sa pag-ampo ni San Pablo alang sa mga Kristohanon sa iglesia sa Pilipos. Ug dunay mga butang nga atong tan-awon karon dinhi nga naghisgot ni ining maong mga pag-ampo ni San Pablo ug mga pangamuyo, mga pre-request, no? Pero ato makita mga igsuon na sa mga matag pag-ampo ni San Pablo nagunagid ka ng pagpasalamat. Dinhi makita nato nga kaduhan niya gisgutan ang pulong pasalamat sa bersikulo 3 ug sa bersikulo 5. Ngano kaha nga sa kanunay makita man nimo sa mga sulat ni San Pablo kanang pulong nga pagpasalamat. Ato makita sa balaang kasulatan ang hinungdan mga igsuon sa Salmo kapitulo 92 versikulo 1. Nag-ingon ang balaang pulong sa Ginoo, usa kini sa mga rason ngano nga ang pagpasalamat kanunay or kinahanglan nga atong buhaton kanunay sa Dios. Matod pa ni sa nagsulat sa Salmo kapitulo 92:1 miingon, maoy usa ka butang nga maayo ang paghatag og mga pasalamat kang yuba ug sa pag-awit sa mga pagdayeg sa imong ngalan o hataas o yabang. Unsay rason ngano nga si San Pablo kanunay naghisgot sa mga pagpasalamat sa Ginoo bisan pa siyang sitwasyon ni atong maong panahon na naa siya sa bilangguan, naa siya sa prisuhan, nag-antos siya dito. Pero miingon siya, magpasalamat ko sa Ginoo. Ngano man, tungod sa kamatuoran nga gipahayag dinhi sa balaang kasulatan nga ang paghatag og pasalamat ngadto sa Dios usa ka maayong butang sa pananaw sa Dios. Mo na nga makadaghan nato makita sa sulat ni San Pablo ug bisan pa sa atong gibasa dinhi karon ang pagpasalamat ni San Pablo. Ingon pa diri sa atong gibasa unsa man ang mga butang nga pasalamatan ni San Pablo. Diri miingon siya, ginapasalamatan ko ang akong Dios diha sa tanan kong paghandom kaninyo, sa tanan kong pagpangamuyo alang kaninyo, ako kanunay magaampo uban sa kalipay. Unsa mga gipasalamatan ng unang-una ni Pablo dinhi? Ang mga magtutuo sa Pilipos. Nganong gipasalamatan ni siya tungod kay kini mga taga Pilipos, makita nimo sa gisulti ni San Pablo dinhi nga nahimo silang mag-aambit or partisipan kanang nakig-share siya or miambit sila sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan. Miingon pa diri sa bersikulo 5, magpasalamat tungod sa inyong pagpakig-uban sa pagpakaylap sa maayong balita sukad pa sa adlaw sa sinugdan nga adlaw hangtod karon. Hangtod niadtong pagsulat ni San Pablo, ang taga Pilipos nagtabang, nagparticipate, nagpakig-uban ni San Pablo sa pagwali sa maayong balita sa kaluwasan. Mo na nga ingon ni Pablo sa mga iyang sulat, pasalamatan nako ang Dios tungod kaninyo sa akong paghandom kaninyo, nagampo ako uban sa kalipay. Ngano man, tungod kay ang mga taga Pilipos iglesia nga matinabangon o nagasuporta sa buluhaton sa Ginoo. Kung sapad ang butang nga gipasalamatan sa San Pablo dinhi, diya sa bersikulo 3 makita nato miingon siya, o sa bersikulo 4, sa tanan kong pagpangamuyo alang kanyo, gipasalamatan ni San Pablo ang pribilehiyo nga gihatag sa mga Kristohanon nga makahimo siya sa pag-ampo, makahimo siya sa pagpangamuyo, makahimo siya sa pagdala siyang mga pangayoon, makahimo siya sa pagdala sa o paghatag sa iyang gusto nga makapot o maabot pinaagi sa pag-ampo. Busa ang
pribilehiyo sa pag-ampo usa ka butang nga dako alang sa Kristohanon. Busa mao ni gipasalamatan ni San Pablo. Una, ang mga magtutuo tungod kay sila miapil, nagparticipate sila, nakig-uban sila sa pagpakaila. Naibalo mo mga igsuon nga bisan ang taga Pilipos pobre nga mga Kristohanon, pero sila ang hanghawod sa paghatag bisan pa sa pagsuporta sa panginahanglan ni Pablo. Muna nga ingon pa ni Pablo, sa akong mga pangumuyo alang kaninyo ako nagaampo uban sa kalipay. Bisan naa sa problema siyang kinabuhi, kinabilanggo siya, apa nag-ampo siya nga malipayong tungod kay dunay mga Kristohanon nga nagsuporta, nagtabang nga ang maayong balita nga mao ang number 1 nga gusto ni San Pablo nga mawali ngadto sa tibuok kalibutan, aron ang mga tao maluwas gikan sa silot sa sala, aron ang tao makalingkawas gikan sa impyerno o gikan sa kaulipnan sa sala. Nalipay si San Pablo kay mga taga Pilipos mitabang nakig-uban kaniya sa pagwali sa maayong balita. Mao na mga igsoon nga kita bisan dili ta mo uban sa mga nagwali, dili kita mo mulakaw aron sa pagwali kung kita nagsuporta sa mga nagwawali sa ilang mga panginahanglan. Parihara nga ikaw nagwali. Mao na giingon ni San Pablo diri. So, mao na mga butang nga pasalamatan sa Ginoo. Gipasalamatan ni Pablo ang Dios tungod sa mga Kristohanon dito sa Episo o sa Pilipos, o ang pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanato nga makaduol kita, makapangamuyo kita, makadala kita sa atong mga paghangyo pangamuyo dito sa Ginoo. O mo na usa sa mga butang na kinahanglan. Ug ang rason nga nung magpasalamata tungod kay ang pagpasalamat maayo sa pananaw sa Dios. Mo na nga si Pablo miingon siya tungod kay dunat kitay Dios nga maluluyon, dunat kitay Dios nga puno sa grasya ug kaluoy ug gugma. Miingon siya, magpasalamat kamo sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa daghang mga butang ug sa tanang mga butang. Kapitulo 5, versikulo 20 sa Episo, mao ni ang gisulti ni Pablo. Miingon siya, kanunay magpasalamat kamo sa Dios Amahan tungod sa tanang mga butang sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Naibalo kay igsuon, ang Dios naghatag kanato sa tanan atong gikinahanglan alang sa kaluwasan. Si Pastor Biker nagsulat siya, 33 ka mga butang yang gisgutan nga naangkon sa Kristohanon sa mituo si bidawat kang Kristo ingon nga iyang maluluwas. Wala kita giluwas sa Ginoo aron kita mangkalingkawas sa sala o sa silot sa sala, pero giluwas kita sa Ginoo aron kita mangalagad, magbuhat siyang kabubuton, mutabang sa buluhaton, labi na sa buluhaton sa pagpakaila ug pagwali sa maayong balita sa iyang grasya. Muna nga kanunay makita nato sa sulat sa San Pablo ang pagpasalamat. Karon, muadto ta sa mga pag-ampon ni San Pablo alang sa taga Pilipos, mga prayer request niya. Sugod sa verse 4 hangtod sa unahan, verse 11, makita nimo dinhi ang mga hangyo ni Pablo. O kining mga hangyo ni Pablo, mga pangamuyo ni Pablo, mga prayer request ni Pablo, dili lamang makatabang, makaayo sa kinabuhi sa mga magtutuo sa Pilipos, apan bisan pa sa mga Kristohanon sa atong panahon karon. Kung imong tan-awon ug tumanon kini gisulti ni San Pablo diri, makahimo og kaayuhan sa imong kinabuhi. Unsa maning mga butanga atong basahon pag-usab sa sugod sa verse 9. Or akong basahon verse 6, no? Miingon, ako masaligon na siyang nagsugod ug maayong buhat diya kaninyo magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Jesucristo. Ang verse 6, apil gihapon ni mga butang gipasalamatan ni San Pablo nganuman tungod kay nag-ingon si San Pablo nga siya masaligon, nga siya nga nagsugod ug maayong buhat diya kaninyo magapadayon sa pagbuhat aron kini mahimong hingpit unya sa adlaw ni Kristo. Unsay kinsang gisgutan diri ang Ginoo.
Ang Ginoo sa diyang mituo kita sa maayong balita niya, nagsugod siya buhat ug maayo sa atong kinabuhi. Ug matud pa diri magapadayon siya sa pagbuhat ug maayo hangtod kini mahingpit sa adlaw ni Jesucristo. Meaning, God is going to make a process na ang imong kinabuhi mahimong mapuslan. Maula mga kita musalig kaniya, mutuo kaniya o siyang pulong. Busa, miingon si San Pablo, masaligon siya nga siya ang Dios nga nagsugod ug maayong buhat diha kaninyo. Magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Jesucristo. Kining adlaw ni Jesucristo gisgutan mao ang paglalin. Diin mahitabo ang giingon ni San Pablo nga kita magadawat og ganti, moatubang kita sa hukmanan ni Kristo ug magadawat kita ganti. Ang hukmanan ni Kristo nga pagabuhaton sa maong adlaw sa paglalin, dili na hukmanan aron silutan ta. Kundi kanang giingon ni Pablo nga kitang tanan moatubang sa hukmanan ni Kristo, mo nay hukmanan aron ang matag usa kanato magadawat og ganti sumala sa atong nahimo sa pagpangalaga. Busa mga igsoon, ang atong Dios gialagaran, usa ka Dios nga pinakamaayo, ano man. Kita giluwas niya nga wala dili tatakos luwason. Iyatang gikaluy-an bisan dili tatakos kaluyon tungod sa atong pagkamakasasala. Apan sa diyang bidawat kita niya umituo sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. Gihimo kita niyang mga anak. O miingon sa San Pablo, sa diyang magpadayon kita sa pagbuhat o siya magapadayon pagbuhat dinhi kanato, tagaan pagyud kita ganti mo nga sa paglalin mga igsoon diha himuon kanang gitawag og bema set, a judgment set alang sa tanang mga magtutuo. Diin magadawat kita og mga butang o ganti sumala sa atong nahimo sa atong pagkinabuhi o pagpangalagan. Karon nagpadayon si San Pablo sa pag-ingon sa verse 7. Ako may katarungan sa pagbati sa ingon niini, ang iyang kalipay, ang iyang pagpasalamat sa Dios tungod sa mga Kristiyanon sa Pilipos. Matod niya, may katarungan ako sa pagbati sa ingon niini, mahitungod kaninyo. Sanglit kamo aniya man sa akong kasing-kasing, kay kamong tanan ako mang kauban nga mag-aambit sa grasya. O diha sa akong pagkabinlanggo usab sa akong paglaban o pagpangimatuod sa maayong balita sa iyang grasya. So dinhi makita na po nimo ang mga laing butang nga gisgutan ni Pablo nga iyang ipasalamatan sa Ginoo. Ang ilang pagpakiguban sa pagdipinsa, sa paglaban. Bisan pa sa pagkabilanggo ni San Pablo, miduyog siya sa kaguol ni San Pablo. Kung maunas mga butang nga ipasalamatan ni Pablo sa mga Kristiyanon sa Pilipos. Nakiguban sila sa pangimatuod, nakiguban upod sila sa paglaban sa maayong balita. Nitong panahon ni San Pablo, daghan ang nagwali aron namusamot si Pablo o ka-ut-ut sa bilangguan. Pero matod pa niya, bisan pa niya na nalipay siya kay giwali si Kristo. So matod pa niya sa Kapitulo 2, sa minaot o sa minaayo, basta giwali si Kristo, iyan ang ikalipay. Apan ang taga Pilipos, ang ilang pagtabang, ang ilang paglaban sa kayong balita, nagagikan sa ilang kasing-kasing. Tinukmod sa ilang gugmang adto sa Ginoo. Mao nga bisan sa ilang kalisod, bisan sa ilang kapitpo sa kinabuhi, mitabang sila sa buluhaton. Matod pa ni Pablo, kamo lamang, matod pa siya dito sa Kapitulo 4, nagisgot siya. Ingon niya, diri, o kamong mga taga-Pilipos, nasayo sa pagsugod sa pagsangyaw sa mayong balita, sa paggikan ko sa Macedonia, gawas kaniya lamang walay laing iglesia nga nakiguban kanako labot sa buhat sa paghatag o sa pagdawat. Imagine, ang kalisod, kapitpos, kakabus sa mga Kristiyanon sa Pilipos, wala makababag sa ilang pagtabang sa buluhaton sa Ginoo, labi na sa pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. So, ang dinhi mo adto kita sa giingon nga mga prayer request ni San Pablo. Sa verse 8 padayong itong ibasahon, miingon, ang Dios mao ang akong saksi nga ako gimingaw gayud kaninyong tanan uban sa pagbati sa kalumo ni Kristo. So kung sa Kristohano matinabangon,
sa buluhaton sa Ginoo ang mga alagad sa Dios kanunay magpasalamat tungod kanila. Mo na nga mingon ni bahin sa kasulatan nagisulti si San Pablo, ang paghatag makapabaha sa daghang pasalamat sa Dios. Ngano man kay kung matabangan ka, magpasalamat magyud ka. Ngani mingon si San Pablo nga dili lamang sa mga maayong butang kita magpasalamat, kundi bisan pa sa mga butang na dili maayong nahitabo sa atong kinabuhi. Pero igsoon saon nato pagpasalamat sa mga lapit sa atong panahon karon. Kining atong kahimtang karon sa atong panahon nga mi kuyanap ang coronavirus. Maghatag ni kalisod sa kahimtang sa mga tao sa Pilipinas. Bisan sa dili lamang din sa to ang nasod sa Pilipinas, kundi dili sa tibuok kalibutan. Ngano man ang ekonomiya nato, ang ekonomiya sa kalibutan maapektuhan. Daghan ng wa man di nakatrabaho. So magkalisod. Magkapasalamat mata sa Ginoo. Ingon ang Biblia magpasalamat sa mga butang. Ngano man, bisan sa atong kalisod mga igsoon makahimo kita pagpasalamat kung nasayod kita kinsa ang atong Dios nga atong gialagaran. Kung nasayod kita, unsa ang Dios nga atong gialagaran. Mga kinahanglan kitang magpasalamat bisan pa ngano man. Kay matud pa ni San Pablo siyang sulti sa taga Roma. Niingon siya kay diha sa tanang mga butang ang Dios nagbuhat og maayo alang kanila nga nahigugma kaniya alang kanila nagkipanagtawag sumala siyang katuyuan. Kung misanong ka sa tawag sa Dios apil ka igsoon niya na ug matud pa niya ang Dios magabuhat og maayo sa tanang butang bisan pa ng mga butang nga dili maayong nahitabo sa atong kinabuhi. Kung kita nahigugma sa Dios ug nangalagad sa Dios dunay himuon ang Dios ni ana nga maayo bisan pa sa pagkadaot o pagkadili maayo sa mga butang. Muna nga kung magpabilin kitang musalig o mutuo sa Dios bisan ini atong panahon karon sa kalisod nga midagsang ang coronavirus. Daghan ang namamatay. Sumala pa sa record kung sobra na sa 3,000 ang nangamatay sa tibuok kalibutan. Yan ang pipila lang ka gayon. Mga 2 ka bulan pa nahitabo. Makapasalamat ta kung nahibalo kita, kung nakaila kita, kung nituo kita sa atong Dios. Karon ang pag-ampo ni San Pablo, miingon siya, mo'y akong pag-ampo nga unta ang inyong gugma musamot sa pagdagaya sa kahibalo ug sa tanan nga pagpanabot. So ang pre-request ni San Pablo, una, nga ang gugma nila nasayra nato nga ang taga-Pilipos doon na sila gugma. Nga naghangyo gini sila ang Pablo nga patabangon sila bisan nakita ni Pablo nga dili siya kadawaton si Pablo sa ilang tabang. Ngano man tungod kinakita ni Pablo ang kalisod sa kinabuhi sa mga magtutuo dito sa Pilipos. Pero sila ang namugos kang Pablo nga mutabang sila. Si Pablo murag dili siya kadawaton sa hatag ug tabang sa mga taga-Pilipos tungod silang kalisod. Pero gidawat ni Pablo tungod sa hangyo nila na patabangon sila. So ang pag-ampo ni Pablo diri miingon siya, mo'y akong pag-ampo nga unta ang inyong gugma musamot pa. Natuo ko mga igsuon nga kung ang tao sa tibuok kalibutan nagbato ni anang gugma sa Dios. Gugma na to sa atong isikataw. Sa dihang ipangutana ang Ginoong Hesukristo, pag-ingon unsa ang pinakadako ug pinakadako na sugo. Kung sa tubag sa Ginoo bingon siya, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kasing-kasing. Ug higugmaa ang imong silingan sama sa imong ugalingon. Kung ang mga tao magbato ni ana, nagtuo kung way gubot ang kalibutan. Ngano man, kay matud pa ni Pablo ang gugma dili mo himog dautan siyang silingan. Matud pa niya ni San Pablo siyang sulat sa taga Roma, kapitulo 13. Isulti ni Pablo, mingon siya diri, ayaw ka mo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay ang usa sa usa. Kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan.
Ang mga sugo nga nag-ingon ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, ug ang bisan unsa pa nga ni sugo kini nalangkob niining pulo nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan ingon nga imong kaugalingon. Ang gugma dili muhimog dautan ngadto siyang silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Kung may igsuon, kung ang tao sa kalibutan magbaton og gugma sa iyang isikatawo, nagtuo ko kung kaning nahitabo karong panahon na nagituhuan nga man-made, binuhat sa tao ang virus sa tuyo sa pagkontrol sa tibuok kalibutan. Nagtuo ko nga dili na mahitabo sa atong panahon kung ang tao nagbaton pa og gugma sa iyang isikatawo. Imagine na perting daghanang namamatay na karon. Kung ang mga taong nagbaton sa gugma sa iyang isikatawo, wala ang kini mahitabo karon. Muna ang akong pagtuo kay daghang mga hungihong isang tuloy kumpirmado ang man-made ang virus na nagkalat karong panahon na. So, ang pag-ampo niya sa Apostol Pablo sa taga-Pilipos, namusamot pang ilang gugma. Kaya ang Dios ug ang mga alagad sa Ginoo, ang buluhaton sa Ginoo, nagkinahanglan sa mga tao nga mahigugmaon sa Dios ug mahigugmaon sa buluhaton sa Dios. Usahay moabot ang panahon nga muundang ang sa kabuluhaton tungod kay walay suporta. Kaya naman ang mga Kristohanon nawad-an, nakulangan sa gugma sa Dios ug gugma sa buluhaton sa Dios ug sa iyang isikatawo. So ang pag-ampo ni San Pablo, mudagaya ang tangilang gugma diha sa kahibalo ug sa tanang pagpanamo. Meaning ang gugma dili nang gugma nga murag gitawag nag-blind lang, kanang butang nga gugma. Ang gugmang gisgutan diri kanang gugma nga nagdisukad sa kahibalo ug pagsabot. Usahay magunahuna ta nga ang gugma pagbati. Para sa ako ay igsoon, ang gugma dili lang pagbati, kung dili usa ka sugo, usa ka responsibilidad nato. Kanang pag-ingon ni Kristo nga higugmaa ang imong kaaway, it is not a feeling. In other words, ang gugma mo ay paghimo og maayos ang silingan, bisan pa ang iyang silingan usa ka dautan. Mo na mingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Mao na ang pangandoy sa Dios alang sa mga Kristohanon nga magbaton kita og gugma sa atong kasing-kasing ngadto sa Dios kuna sa tanan ug ngadto sa atong isikataw sama nga nahigugma ta sa atong kagaling. Mao po na ang atong gugma nga atong ipakita, mao po ang gugma nga atong ibuhaton ngadto sa atong isikataw bisan pa ug ilabi na sa atong mga kaaway. Lain nga pre-request ni San Pablo, ingon niya sa verse 10, aron kamo sa kanunay magabutang sa inyong pag-uyon sa mga butang na labing maayo. Ingon ni Pablo, unta kita ng mga anak sa Diyos, ang mga Kristohanon sa Pilipos, magabutang sa ilang pag-uyon sa mga butang na labing maayo. Kung saan labing maayo, pagsuporta sa buluhaton sa Ginoo, paghigugma sa Dios, paglaban sa mayong balita, pagpaluyo sa mayong balita, muna ang mga maayong buhat nga nakita o nahitabo o gibuhat sa mga magtutuo sa Pilipos. Busa mingos Pablo sa kanunay, ako aron kamo sa kanunay magabutang sa inyong pag-uyon sa mga butang nga labing maayo ug magmaputli. Ulaing butang nga atong makita diri pre-request ni San Pablo, magmaputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Kristo. So naadto butang na gisgutan po ni San Pablo ang adlaw ni Kristo. Aron kuno kita dili masaway, aron kita maputli sa alang sa adlaw ni Kristo. Pero magpasalamat ta igsoon nga bisan kita dili perfect, dili ta perpekto, dili ta hingpit, daghan ta kakulangon o kapakyasan sa kinabuhi, magpasalamat ta sa bersikulo 6. Bingon si San Pablo, ako masaligon nga siya nga nagsugod
ug maayong buhat diha kaninyo magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Kristo. Usa ka kamatuoran igsoon nga we are not alone sa atong pagkinabuhi nga matarong. Naay Dios nga mutabang nato kung ugaling kita musalig kaniya, musalig siyang pulong. Ang Dios mo buhat niining butanga. Ingon ni Pablo, masaligon na ako nga ang siya nga nagbuhat og maayo o siya nga nagsugod sa pagbuhat og maayo diha kaninyo magapadayon sa pagbuhat. Usahay lang Dios dili makapadayon buhat nga naman kay dili kita mo submitar sa pagbubuton sa dili kita magpailalon sa pagbunutan sa Dios. Mao nga imbis mo buhat ang Dios dili na lang mo buhat ang Dios. Apan taga Pilipos tungod sa ilang pagsubmitar sa kabubuton sa pagpailalon pagpasakop nila sa kabubuton sa Dios. Masaligon si Pablo magapadayon ang Dios sa pagbuhat og maayo diha silang kinabuhi. Hangtod sa adlaw ni Jesucristo pag-abot sa akong naging adlaw ni Kristo gisgutan ni San Pablo dinhi adlaw sa paglalim. So ang prayer request ni San Pablo ang ilang gugma mo samot pa sa pagdagaya. Kanunay ang iyang pag-ampo ni San Pablo nga ang mga Kristohanon sa Pilipos o kita karon kinahanglan kitang magabutang sa atong pag-uyon sa mga butang nga labing maayo. Ug miingon si San Pablo, aron kamo maputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Kristo. Mo nay gusto sa Dios. Kining tanan mahitabo kung kita magpailalom sa kabubuton sa Dios. Ug ang resulta ana sa verse 11 miingon nga puno sa mga bunga sa pagkamatarong nga abot pinaagi kang Kristo. Imagine ha, ang bunga sa pagkamatarong nga mo resulta sa atong kinabuhi abot na o gikan na sa Ginoo. Katong pag-ingon ni Pablo nga ako masaligon nga siya nga nagbuhat o nagsugod sa pagbuhat og maayo magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Kristo. So wala kita pasagdi sa Ginoo igsoon na ay Dios nga mutabang nato mao lamang nga kinahanglan kitang magpailalo magpasakop sa pagbulutan sa Dios aron nga ang Dios makalihok sa pag-umol sa imong kinabuhi, sa kinabuhi na gusto makita sa Diyos na maayo. So muna yung mga pag-ampo ni San Pablo dito, matod pa niya diri nga puno sa mga bunga sa pagkamatarong nga abot pinaagi kang Jesucristo alang sa himaya ug pagdalay ngadto sa Dios. Ang atong kinabuhi mga igsoon mahimong makaday sa Dios. Mahimong galamiton o instrumento ang atong pagbuhat ug maayo maghahatag og dungog himaya sa Dios. Sumuning pag-ampo ni San Pablo ug hinaot nga mahimo kining tinuod sa atong kinabuhi mga igsoon nga ang atong kinabuhi matud padri ang atong gugma sa Dios ug sa atong isig katawo ug sa buluhaton sa Ginoo mosamot sa pagdagaya aron nga kita magabutang sa atong pag-uyon sa mga butang na labing maayo sa pananaw sa Dios dili sa mga butang na maayo sa atong kaugalingong mga mata kundi kanang mga maayong butang nga iya sa Dios aron kita mahimong maputli mahimong balaan ug dili masaway inigabot na sa adlaw sa paglalim ug ang atong kinabuhi puno sa mga bunga sa kaluwasan. Muna nga si San Pablo nagdasig kanila, work out your own salvation with faith, fear and trembling. Ato daw ipakita, yung tag-work out, ipakita na itong kita mga anak sa Diyos. Pinaagi sa pagbaton o dugang gugma, dugang kakugi sa pagpangalagad, kinabuhi nga subay kanunay sa kabubuton sa kinabuhi nga dili masaway, o kinabuhi na puno sa bunga sa pagkamatarong. Manginaot ko mga igsoon nga kining ato ang gipamalandungan karon makatabang sa atong pagkinabuhi samtang kita nagapaabot sa atong bulahan ng paglaban. So kay prayer meeting man nato karon nya wala man tay doon na tay natapos na mga atong mensahe ug ginaot ko na panalanginan ang inyong kinabuhi atong iampo karon maghimo kita og mga 15-minute nga prayer time. Atong iampo una-una ang sitwasyon nato karon sa coronavirus pandemic. Kung miingon ta pandemic global ang hitabo karon sama sa ubang mga panahon dunay mga pangita itong World War after World War I dunay pandemic na hitabo dito para
kung gyapon to influenza, flu. Yan po nato ang mga tao nga nahimong frontliner kay sila ang pinakapiligro ang ilang sitwasyon, ang ilang kinabuhi tungkol naa sila dito tubang sa mga tao. Mga nasa ospital at ang iampo mga igsoon, mga health workers nato, mga pulis o mga military nga nagman sa atong mga checkpoint atong iampo. Atong iampo mga igsoon ng atong presidente, si Presidente Rodrigo Duterte. Nga naman, sa akong nakita sa Facebook, makita nimo tigulang ng atong presidente pero nangandoy siya nga mutabang kung nangandoy siya nga mahimong maayo ang kahimtang sa atong nasod, mga tao sa atong nasod. Bisan sa iyang kakapos, sa iyang panginaron, pagsuri-suroy pa siya. Muadto sa mga dapit, na nakita na ko sa Facebook, ang presidente gabi na niadto siya dito sa mga tao nga tungod kay na ay sa community quarantine. Ang mga tao dili pwedeng maglakaw nga dili ma-examine. Muna nga atong iampo sila. Si presidente nato atong nasa gobyerno uban. Ang mga LGU, ang atong mga munisipyo dinhi sa atong sa Davao particularly ang atong mayor, si Mayor Sara Duterte atong iampo ug ang iyang mga kaubanan sa konseho. Iampo nato nga unta ang community quarantine o lockdown ma-implemento sa mahimong hapsay, walay gubo. Makakasabot ang mga tao sa sitwasyon karon. Iampo nato ang mga Kristohanon nga unta doon na sa intensyon sa pagtabang sa kalibutan na sa kalisod. Atong iampo ang mga Kristohanon bisan sa asang dapit. Mao ni ang atong iampo mga Kristohanon kuro ang pandemic karon, ang atong presidente, ang implementasyon sa community quarantine o lockdown. Atong iampo ang atong mga frontliners, mga doctors, nurses, military, hospital workers, mga pulis nga naghimo og checkpoint aron sa check up ug inspect sa mga tao kung wala ba sila mga virus. Atong iampo ang tarang mga Kristiyano. Shall we spend 15 minutes praying, nining atong gihatag nga atong iampo. Gone astray, lost in the shadows, fighting my own battles, taking my life in my hands, always defeat and dismay. I wanted to see what's ahead, excited to see what future lies. Try to create the best path, trusting my process will lead. Bring me back to you. Oh God, teach me your ways. Bring me back to your word, that I may know the truth. Bring me back. Open my eyes to what I want to see. Feed my heart to what I desire to feel. But still I wandered, I stumbled, I lost my track along the way, straight from your precepts. I have not taken my own, suffered self-inflicted
inflicted pain. There's trust everywhere. Bring me back to you. Oh God, teach me your way. Bring me back to your word, that I may know the truth. Bring me back the joy of my heart. Bring me back the joy of my heart, that I may worship you again. You are a lamp unto my feet. You are a light unto my path. You are a lamp unto my feet. You are a light unto my path. Bring me back to you. Oh God, teach me your way. Bring me back to your word, that I may know the truth. Bring me back the joy of my heart. Bring me back the joy of my heart, that I may worship you again, again. I will worship you. Gone astray, lost in the shadows, fighting my own battles, taking my life in my hands, always defeat and dismay. I wanted to see what's ahead, excited to see what future lies. Try to create the best path, trusting my process will lead. Bring me back to you. Oh God, teach me your ways. Bring me back to your word, that I may know the truth. Bring me back. Open my eyes to what I want to see. Free my heart to what I desire to feel. But still I wandered, I stumbled, I lost my track along the way, straight from your precepts. I have
my own, suffered self-inflicted pain, sins, trust, everywhere bring me back to you. Oh God, teach me your way, bring me back to the world, that I may know the truth. Bring me back the joy of my heart. Bring me back the joy of my heart, that I may worship you again. You are a lamp unto my feet. You are a light unto my path. You are a lamp unto my feet. You are a light unto my path. Bring me back to you. Oh God, teach me your way. Bring me back to the world, that I may know the truth. Bring me back the joy of my heart. Bring me back the joy of my heart, that I may worship you again. I will worship you. Pasalamat sa tanan nga online viewers, simba, uban kanamo, or karong Domingo, no? Alas 10 ang atong simba, FB Live broadcast gihapon. Salamat ya itong miyaging Domingo kung na nagtambong na kauban na kaigsunan na to, mga 8 sila katao. O karong Domingo, simba gihapon mi diri, live na broadcast na to sa Facebook. Daghang salamat o mayong gabi kanatong tanan.